Amazing road. Agay. Yep. Nag-video bito ako. Patag kayo, kay galak ko ko. Ano masasabi mo? Happy Halloween. Happy holiday. Saan man tayo mukha, uy? So we're here, guys. Ano na yung mukha mura na magkagakuan? We're here! Happy! Nakarami sa kuan buon. Kawat ang pills. So we're here sa amo ang lungga dalaga ay buon. And waiting sa Tag-Iyas Balay. Mapayawi, happy kami na nami. But wala pa ang Tag-Iyas Balay. And good slot na kayo. So happy. Ano may bisita. Next time. I'm so happy, guys. Mga dayo. Say hi to our vlog part. Say hi to our vlog. Hi to our vlog, guys. Let's should term tradition. Ay. Yeah, bet kaya na ako imong glasses. Ha? Sana ba bet kaya na ako? Mana pinakatiguang sa mong grupo, guys. As of now. So, mana na siya. Asam tag-iyaan ng balaya. Happy kay Midiri. Sindig message asa. Dagan ba? Okay ka na kailangan, okay. Huwag pa na ni mo gidaan mong lambre din ni Dita ka magkalisod. Ito may maingon mo. Ang redo di ba? Kaya ako gano'n rin. Stop, guys. Palangga ba yun? Mga staff. Palangga ba? Ay, naku, balong. Nagpatapanis. Ayaw sa ako sa videohan. Ayaw, patya. Oh my gosh, what kind of snake are you? It's my first time to see a snake in real life. Charot. Ako, gi-videoin na natin. Ayaw! Uy, daghan man sila. Baki na yung isa eh. It's a prank. Ay, naku, balong. Ayaw! Pas ra ba na dyan? Adre, dakpon ba? Sorry. Dakpon mo pa. Dila, Stephen mo na ba? Bahala ko doon mo. Ayaw! Hoy, suot na balay na. Ayaw niya pati ayaw, uy. Saan ang libre pat yun? Wildlife man, uy. Oh, gani, what? Different. Ayaw kay musukol. Dong, ayaw dong. Okay lang sa dong. Ayaw, bay. Ihimo ng friend. Ayaw na patya, ayaw patya. Pagga. Dong, ayaw na pat yun. Dong. Hoy! Uy, ayaw ko binuang mo. Ay, lagpan. Ano lang, kay baby pa na. Puro wala pa man ang ipon. Tanawa daw. Ikaw parang udak, wala kang ipon. Catch TV, Kim, ang okay. Kasi na yung manaas na siya na kanina ba? Ay, sa dong. Pat yun sa nato dong. Simian mo to. Hoy, patya, bitin. Yati yun. Grabe, buhatan ni kamot nila.
Ano kayo? Ano? Kaya kontraan na sakit kayo mo. Malutsan yan. Malutsan ko na. Uno! Ay, magpili yung ban! Uno! Papar sa undergo na siya. Ay, ay! Ang wala. Tuwan yun. Good, Roy! Good, Roy, guys. Sit back, Roy. Ano na siya? Kanan. Excuse me. Mangutak. Dito lang. Pwede ba na? Hindi mo ko na mag-video. Marami ka kasi ang mula dito. May hook kayo ba? Time lapse kami. Ipatalit ko na ikuhan kayo. Kasi niya. Pangit ninyo. Panalangin ako nas pabor. Kay mao ni gud ang sekreto gyud. No, diri gyud ko na kan usahay if kanang naay mga young people sa to ang grupo nga makita na ganako kamulurang gani luyo ang ipakita na nato ang tanan. Mupilit din sa kuan nga verse ba. Mupilit din sa kuan nga verse. Kay ingon jud ko nga yun sa gid nila pagsabot ni nga verse no nga kanang taphaw magid kaayo ni ko sa kuan pa nga kanang explain itself na siya ba. No need nga mamili Happy, ikaw na lang. Ako naman ikupot. Say bye. Bye. Ano din na dapat say bye? Bye. Kayo na daw ay like mo. Ay. Ano all? Mga spiders.